Kaya kumusta? Umayang palis na sa kanatong tanan. Once again, kung kay Webes, niya nasab kita niya itong matag Webes nga lumano, nagatong Kapihan sa PIA, din lamang sa itong paboritong istasyon sa DYTR. May galing ganong hapunan, live tagigan diri sa buhatan sa Philippine Information Agency. Niya sa nga ni LV Bugosya, ni Jose Reynotista, o sa atong mga resource persons karong hapunan, kini si Ray Antonicio, magiguban ka ninyo. Tuguting sa usa ka oras atong isgutan nga mga kalambuan. Labi na gyud aning bagong balaod no kay daghang kay nagmutanan nato aning kabahin aning unsa may puti pasabutan ng universal healthcare nga way gi pasa way gi pagawas karon nga balaod so niya kanang unsa may mga reforma nga napausab ani unsa may napabago ani sa healthcare system sa nasod. So karong hapuna may gala kana may atong isgutan. But before that atong ipahinumdum karong Sabado dunay gidesignate no dunay pagaymon nga pagtimaan sa Earth Hour ato gihangyo ato mga igsuonan nga naminaw ro panahona nga ato hatagan o kahigayunan ang kalibutan nga makapahuway o bilang bisan usang oras lang no kay ang atong kuryente magod ang kapanagan ani mga makina kung atong pahinayon o patyon ang atong mga makina nga kapanagan sa kuryente for 1 hour dako na kay alibyo na sa kalibutan, mga ginawa na siyang jutay kay kaning mga makinaga buga mo nag-aso nga mo po'y makadaot sa kalibutan. So, ato naghaton na atong mga kaigsunan gulanon katong naminaw bisan dili gulanon katong naabot sa atong Sibya no nga puna ang iyon tamo sa ka-oras gikan sa alas 8:30 ato sa alas 9:30 sa gabi. So, yan atong paong na atong suga. Di gyud mahimo nga dita magpaong at least naay mga suga sa balay nga itong pagpaungon no? Aron makuhaan in town o kining gastos, enerhiya nga ito pong makapapahuway ni kalibutan. Alang sa itong mga kaigsunan nga dunay mga bisikleta ga-organize sa Philippine Information Agency mga igala. Ga-organize ito og Unity Bike Ride gikan diri sa City Hall sa Tagbilaran, bulipot sa Tagbilaran, walay lain magbisikleta tang tanan unya isuga na to aron dili magkinahanglan suga nga kuryente katong blinkers katong mga suga nga nabitay kasigi kiplat-kiplat ra aron makitaan ka nga biker pero ga-expect ta over 200 na ka bikers ang sign up nya karon tuiga mahigala sa ikapito nga tuig nga ato ning gihimo mugawas na ta gikan sa Tagbilaran paingon ta dito sa Gawis hopefully sa mga sunod nga tuig tingali basi mabot na panglaw ani or mga silingan ni lungsod sa Tagbilaran nato ni kita na auto kung gusto ta nga ang mga kaigsunan nato nga wala pasayon magpangutan na o magpasugod mga isgutanan kabahin sa anong ato ning himuon ug nganong sa may panginahanglan yun nga ato ning hugupan o suporta. Okay, so once again, Sabado po, March 30, alas 8:30 ato sa alas 9:00 sa gabi. Atong paungan ang mga suga o panalitan ting panihapon ninyo, dadaan ang panihapon sa gawas, kain sa labas. Niya mag-candlelight, di ba? Mas romantic siya, no? O niya katong buhay laing lingaw nga tanaw TV. Ato sa lang paungan ng TV. So, ay tanaw, ari tanaw sa mga bituon, kanang stargazing kita, or tanaw tas mga kining atong hatagan o higayon nga makapamati tas tingong sa kalibutan ba kay gusto punta nga ato ng himuon o sa kamayong practice aron mapamati na to hatod asa na ta dapit sa atong kinabuhi at least na kunya the rest na pwede mo mag-organize sa mga activities mas maayo po mag-organize mga events for Earth Hour atong i-appeal sign up mo sa Earth Hour na website aron mapahibaw ninyo yung ma-announce po dugun sa inyong activities tanang mga tao nga naaduol ninyo mapahibaw sigurahan sila walha ninyo panalitan concert nga acoustic kana pwede na himon or poetry reading di ba sa kangit-ngit. Okay, so karon may gara dito maglangan kay kini atong mga guest karong hapunan o ano magini important na gikan dinis atong regional center no. So, karon po na mahigala atong isgutan ang universal healthcare katong balaod nga gipagawas nga nag-usab o nagpausab sa sistema nato sa PhilHealth niya. Kini may atong isgutan karon uban nato mahigala ang Regional Vice President mismo sa PhilHealth sa Region 7 si Ma'am Lourdes Johnson. Ma'am, good afternoon at welcome sa Kapihan sa PIA.
Good afternoon, Sir Ray, and good afternoon sa tanan naton nga mga kaigsuonan nga bulaanon ug hasta mga dili bulaanon nga gapamatik nato. Okay. Hapon na. Oo, si Lourdes magigala, Ilongga, no? So, kuhan mo nga, murag balingaw ta aning accent sa mga Ilonggo, murag namigit sila kay paminaw, no? Murag kanta. But anyway, as we go through the kuhan, doon na may mga galisod o sabot sa mga terms na itong gigamit. Pwede mo text, bukas ang itong text line, 0939-569-0432. Kaya aron ganahan mo interact sa Ngayon, upan mo Lourdes mo higala, ang atong public relations officer sa PhilHealth sa Region 7. Atong himamatos kahinan si Ma'am Dina Sinches. Good afternoon, welcome sa Kapihan. Good afternoon, Sir Ray. Good afternoon sa tanang naminaw karon. Okay, kana mo na projection ba? Murag tinuod gyud. Okay. Di sila diri mahigala, mga gwapa kaya ni, lisod ang takaw tutok ug katuban gyud ani. But anyway, tungod kay gusto nato nga mahibaw-an sa linyo sa mga kalambuan. Then let's start off the discussion with unsay ipasabot og universal healthcare ug unsay kalainan ani atong karaan nga healthcare system nga atong nasinati kita. So kasi una tubag. Yes, Ma'am Dina. Sir Ray, ang ato ang UHC law, no? Okay. Kining gitawag nato Republic Act 11223. Okay. Mo ni siya ang health reform nga balaod sa ato ang nasod. So dili lang actually PhilHealth ang apektado niini or ang ahensya nga gimanduan nga mulihok do sa pag-implementar sa universal healthcare. But apil na pod ang ubang ahensya, labi na gyud ang ato ang Department of Health, no, nga mao man gyud lead agency when we talk about health. Okay. So ang PhilHealth mo kami ta sa healthcare financing gihapon tungod kay health insurance man ang gipadagan sa PhilHealth. Okay. So dili ta mo kami but naagid tay parte sa pag-implementar gyud kay dako pod ang kaning responsibilidad sa PhilHealth nga ma-ensure nato nga matag Pilipino protektado sila panahon labi na dunay mga ospital, no, or bisan pa magkani wa pa masakit ang usa ka individual o sa Pilipino with the UHC nga balaod. Mahimo na siyang maka-avail sa sugod pa lang, kaning pagtanaw pa lang or pag-prevent pa lang sa iyang mga balatian. So usate nga rin. Sa unang maraman kung ang PhilHealth, atong imuon kanto namang yung pagawas na sa ospital, no? Karon, usa sa mga nakita nato is kanang magpatanaw pa ka, magpahiling ka sa doktor, pwede ka mag-claim na sa imong PhilHealth, no? Yes, ma-implementa na. Although karon pa lang, Sir Ray, doon na natay kaning gitaw na to expanded nga primary care benefit nga available na actually sa atong mga miyembro. Gani sa una pa, sa milabay pa mga tuig, doon na natay primary care nga benefit. Although limited pa lang to mga miyembro ato ang ma-provide or maka-avail ato mga benepisyo. Nagsugod to sa atong mga indigent sponsored members. Okay. Sa atong mga land-based OFWs, eventually sa mga DepEd personnel. But recently, naano po tayo itong expanded primary care benefit nga open na po siya sa atong mga lifetime members, sa ato ang mga employed po nga miyembro. Pero, tungkol kay gamay pa lang ang mga nagpa-accredit nga facilities, no, nga mahimong expanded primary care benefit nga provider, dili pa po yung tanan ang makagamit ni. But hopefully with the UHC, over the years, madaghan na yun ni. Kaya kitang tanan mo abot yun ito. So dili po nato ma-expect yun nga karon dahil immediately atong pong i-implement para sa tanan. Kaya mo po tagong sa ka naginuto na itong pundo nga itong ibutang diya. No? At the same time, kining dili kung ano ba yun, dili na ba yun, dunay mga membro karon nga sa reform healthcare dunay mga membro nga di na mo bayad, no? Nga itong yatagan gyapon sa coverage. So atong nga naman ako ng istorya. Sige. Okay, gawa sa PhilHealth, ang DOH, appeal na sila, lunay appeal sa healthcare maganda niya. Sa usa ka tao, ang healthcare niya magsugod no saban. So meaning tanan preventive sa DOH nga mga programs
pwede makakuha na siya sa PhilHealth nga pundo. So, detalye Sir Ray, dito na Sa ginagawa sa IRR na yun. May specific Okay. provision ang katong balawa, UHC, kung unsa yung specific na role sa PhilHealth, sa specific role sa Department of Okay. Health. But ang PhilHealth gihapon, hindi gihapon ta sa pag-provide og kaning health insurance coverage sa atong mga miyembro. But mo sugod na lang po na atong coverage sa kato ng primary preventive, dili na lang sa kanang hospitalization na yun. Okay. Oo. Kaysa kasamtangan, basic na itong coverage sa PhilHealth ka na ang dunay yung hospitalization or pirahanan ng usa ka miyembro or yung dependent. But isugdan na hinay-hinay sa PhilHealth before pa man ang law. But sa pag-implement na yun sa atong universal healthcare, gitinguhan ni ini nga tanan nga Pilipino pwede na yun ta makaduol sa ka primary care nga facility, diin ta regular nga magpatan-aw sa ato ang health aron na malikayan nga mo grabe atong sakit. So samtang dili pa moabot nga nga punto na tan-awan na or na monitor na ato ang health condition. Okay. So, meaning, kung pananglitan mo sa katao, tanan ba na hospitals or tanan ba medical care facilities ang kining magamit ng imong PhilHealth? Sa tanan natong accredited nga So, accredited hospital sila. o mga other healthcare institutions nga nagpa-accredit sa PhilHealth sa karon. Kinahanglan ka itong ma-accredited sa atin pwede. So, including ani na karon tungkol kay expand na tapil na ani ang like for example, magpa-check up ka kung ang doktor accredited sa PhilHealth. Although dunay modification ni ana sa UHC survey Okay. kaya dili naman ang PhilHealth no ang mo accredit ug tagsa-tagsa nato ka mga tambalanan. No, doon na healthcare network na himo nga network nga na third party na nga mo organize ani nila sa atong mga healthcare providers. Okay, di na po kaya matul tingin sa PhilHealth. Mura kung yung tanawag ba sila magkaunaw na negosyo na ng tao, no? Mas mayan ng lain nga tao yun lang mo. Anyway, so usa ka tao nga mahimugso diri sa Pilipinas, sa una, kinahanglan ka mo bayad sa imong PhilHealth, no? Especially, like, for example, sa usa ka tao nga nanbaho, karon mandatory man, mo bayad ka PhilHealth, SSS, o kining, pag-ibig, no? Okay. Kunya, kining, para sa ubang mga tao nga wala mo trabaho niya, dili matanaw na to ningani, wala formal nga trabaho kita. Ang karaan nga sistema anis, ang local government unit doon na sila ilang kaugalingong mga listahan kung kinsang PhilHealth ang ilang bayaran for the year kita, for the term. No? Mo kita ko sponsored program. So sponsored program. The rest na kung katong, like for example, kay mga taga-dunan mga local government units nga, ang ilang kitanaw, kanara po mga pwede mo butar nila, katong mga dili, nga nung sponsor mo na ako, di ba na ako magamit. So, ang mga iguan ay katong mga batang gagmay before 18, o katong mga tiguang na tanaw nila, di na makabutar na ako, di na ito na i-appeal, no? So, karon sa may ma-offer sa itong bagong universal healthcare. Ining one of the basic polisiya yun aning atong mabag-o nga RA 11223 is ang kada Pilipino entitled iyan na yun ang katungod ang access to equitable healthcare. So meaning maski wala siya kabayad, dili na siya, that does not hinder na di na siya maka-avail of health services. And then going back sa katong ingon ni Dina ganina, ang healthcare services will not only be ang curative or ang kanang ma-hospital ka. Under aning bago nato nga balaod, ang healthcare services nga ma-avail na yun sa kada Pilipino is the preventive especially. So if it is already mandatory, it will become mandatory na kada Pilipino ma-assign yun sa usa ka primary healthcare provider. Kinang morning atong anam-anam na ron o contract. Although ang atong
dimension din na Lilina, no, na expanded primary care program. As of now, we are now expanding it to the other sectors na dili lang ang mga indigents nato. Okay. Dili lang ang mga senior citizens. So expanded na siya even sa atong mga formal employed. So sa mga sunod nga mga binulag, sa mga sunod nga mga katuigan, makita nato nga we will soon be fully contracting several providers para ang tanan nga Pilipino na nagyud siya assigned nga primary care provider of his choice. So, una siya mo adto sa usa ka ospital para magpatambal na siya regular check-up ani primary care providers nato. Okay. So, as of now, pila pa lang ka institutions ang atong na kontrata para ani nga programa nato. Pero mo go full blast sa gamian ni sa among nga pag-negosyar sa mga healthcare institutions and partners para starting this year manamanan na nato ang preventive side. Okay. So, but pero daily ang PhilHealth doesn't work with private like for example, doctor nga ikaw gyud like network yan ang yung trabaho. Okay. Individual lang ako ang partner sa atong mga providers. Okay, so mas sayon siya sa niya ikaduha mura ko dili kuan ba kanang ngayon nga wala na bulsa na tanan katuan niya kadung tanan no. Okay. So when it comes to kuan sir, ito yung gi-mention ganina nga katong magbayad ng mga miyembro o sa universal healthcare duha na lang ka klase nga miyembro ang nasa PhilHealth. So natay gitawag nga direct nga contributors o indirect. So sa direct contributors kita gihapon nga dunay kaiguan nga mo bayad sa contribution diha gihapon ta mahulog nga category no. So kita nga mga nang-empleo katong dunag employer-employee nga relationship o katong mga self-employed dunay mga pangita, dunay negosyo. Apil po ang katong mga migrant workers nato, mga OFWs or mga self-practicing professionals no, diha na sila mo fall nga category. So ang hinumduman sa atong mga miyembro nga dili man gyud makapadayon ang usa ka health insurance fund no kung dili ta mag-contribute. So duha na lang ka klase sa although sa karon no unong pa na ka klase nga miyembro sa PhilHealth. But naagid gihapon ni nga mga miyembro no nag-contribute gihapon kato atong mga employed, voluntary or mga self-practicing individuals. Sa katong mga dili gyud maka-afford katong way kapasidad or way kaiguan nga mubayad sa ilang contribution mo to sila itawagon nato ga indirect nga contributor sa PhilHealth. Dili sila mismo ang magbayad but ang national government nagihapoy contribution pero ang national government ang mo abaga or mo shoulder sa ilahang bayronon no nga premium. So ato ang national government ang mo provide sa ilahang kaning contribution sa PhilHealth. So government to government na dili kay ibalik ko kuan no. Sa karon na ang gihapon na no kay atong mga existing indigent members katong mga na-identify sa DSWD nga naapil sa ilang listahanan kay mga pagtawid beneficiaries. Ang atong national government gihapon ang nag-shoulder maniana sa ilang premium. So katong mga wala na identify sa DSWD mo na sila ang posible sad nga i-enroll sa mga local government units or sa mga private na institutions nga ganahan mo sponsor. But sa universal healthcare duha na lang ka klase. But gihapon ang mga contributing members. So dili ni siya wala na pasabot nga kita na dili na magbayad kay murag daghan ang nagtuna-una ay no labi na katong mga self-employed nga dili mandatory ang ilahang deduction. So we hope nga maklarify ni sa ilahang with UHC padayon gihapon ta nga mag-contribute kita nga dunay kaiguan. Okay. So, duha ka po kang gitanaw na to nga kuan karon katong mga membro, of course katong mga mubayad no to yung mga direct contributors no, mga trabaho, doon na kay trabaho.
doon na dyan kay mandos balaod kung punta kinahanglan magpamembro ka kunya katong uban nga dili like for example wala magtrabaho doon na po yung nahitabo na galing walay trabaho pero nagpa-member o ano PhilHealth na nagyapon mula sa WSS nga bisag wala unya the rest na kanang wala giikahatag moto nga gi-identify sa atong mga national government agencies like for example pantawid katong mga wala giikabayan adto i-subsidize sa government so meaning dili tanang tao gyud ang libre so doon na gyapon ang katong mga doon na ikahatag padayon niya po taghatag kay asa ba ro kuha wa tay tanong di ba dapat punduhan na to or doon na gyud but then ang sunod nga punta na katong mga dili mo hatag asa man panaglitan ko ang gobyerno ang kwarta nga yang ibutang anang para sa tao nga wala dili mo contribute apan member sa PhilHealth. PhilHealth. Yes, ma'am. Opo. Sir Ray, ang national government ka-allocate siya sa national government budget nato. Okay. O certain amount na gi-source from the same taxes. Okay. Ang madugang diri under the Universal Healthcare Act are funds coming from the PACCOR and the PCSO. So, usa diha ka provision diri sa RA 11223 na 50% of the PACCOR funds diri na i-manage sa PhilHealth and 40% of the charity fund. So, ang purpose ani is for the expansion and the improvement of benefits. Pero ang hindi nga expansion, this is a work in progress. This will happen sa pila ka tuig, no? Hindi na siya nga imo nga immediate kay naay created nga council, the Health Technology Assessment Council under ani nga balaod nga sila na mo assess kung unsa na ang health condition sa ato nga nasod para mapadako pagyud ang mga benepisyo. So again, kining UHC Act nato, dili lang ni siya DOH, dili lang PhilHealth, it's really a collaboration of the private sector, HMOs nga eventually i-regulate sa ni nato kining atong HMOs, no? Ang atong nga mga pharmacies, there will be management of drug price regulation by the DTI. This is also one of the provisions. So, mami ang whole of system, whole of society approach gati ang ato nga reforma ron sa Universal Healthcare Act. Okay. Kining ko nagkabantay yung may gala bago lang nag-apply no ang bol doon na yung Malakasakit Center appeal na siya reform di ba kay in fact, ang pilpot sa pundo na tukwaon dito sa PCSO sa kining PACCOR, no? So, appeal na sila, gikan anang simpleng adto na ka dito, paingon nga rin sa ubang mga servisyo nga nakahalag sa imong health care, no? So, medyo kuani siya, mas comprehensive mo karon. In fact, sigod sa gisulti ni Ma'am Jackson, no? Appeal na ang mga pharmacist, posible na nga doon na yung mga discounts ng panghatag or mga tambal nga mahimo nga makuha libre tingali o takay mo kung sa depende sa IRR nga mahitabo pero doon na yung maingon po nga socialized nga pag-avail sa mga tambal nga pwede nyo makuha kung ikaw ka ng PhilHealth beneficiary posible nga na ang mahitabo so medyo sayon siya paminawon. Although, tungkol sa kadako sa iyong coverage, makalibog siya in a sense nga tunay na ay mga serbisyo nga dili PhilHealth ang muhatag ni mo bisan o PhilHealth member ka. So, maora siya, tanawon ni mo. Okay, kinig, kung sa may pamaagis pag-avail sa health insurance coverage? Yes, so dito gihapon muduol atong mga members sa healthcare institutions. Okay. Come in gihapon ang PhilHealth survey sama sa atong na-mention kanina nga mo provide gihapon ta og health insurance coverage. So naagihapon sila i-avail nga benepisyo no kung unsa ato ang paagi karon kaning before ta magawa sa ospital na may bayron nun ni ana dito. Okay.
i-deduct po na nila ang coverage sa PhilHealth. But doon na lang yung mga kausaban kay sa karon doon na tayo gitawag na no balance billing policy no sa alang sa atong mga indigent members, senior citizen, yung mga sponsored members dito sa government nga hospital kung ward section na accommodation. With the UHC, state naman ko dito nga ang basic or ward accommodation pwede siya ma-avail sa bisan kinsa nga miyembro sa PhilHealth. So kita tanan dili na lang siya malimitado siguro unya dito sa mga kabus gyud no. Kung mo-avail ka sa ward or kanang basic nga accommodation pero kana magpaabot gyud gihapon ta sa detalye ni ana ini gawa sa IRR kung unsa nga specific yun no unsa ning basic accommodation nga kaning wala na mayran nga extra ang ato mga membro. Okay, atong isgutan ng mga universal healthcare no nga unya kini gipirmahan na nahimong balaod February 20, 2019 kano atong usang buwan pa unya sigún sa mga balaod kinahanglan ko no mahimong epektibo na siya akong ma-publish ang publication resugod 21 sa February unya immediately after 15 days of publication mahimong siyang effective nga balaod so nahimo na nga effective nga balaod ang universal healthcare atong March 8 no 15 days after publication pero ang pagpatuman ani mo higala doon na pa'y kanang rules and regulations no nga kuan nga implementing rules and regulations nga himuon aron mahimo na doon na pamaagi doon na sistema unsaon pagpadagan ng balaura kana may atong gihuwat karon so gahuwat ta ani karon kamong naa sa PhilHealth sigud sa mga katong mga tunog ng mga isgutanan kita kabahin na ning IRR unsa may tan-aw ninyo things that Boholano should know kanang kabahin sa IRR nga ila kita-aw karon unsa may mga butang for example if we don't say salient points sa kuan kato sir no kinahanglan rest assured nga ato mga members nga gipaningkamutan sa gini sa PhilHealth nga nindot ang ato ang ma-provide gihapon nga mga benefit no gani na kabutang man sa balaod nga sa pagsaka sa contribution later on ipaugmad sa ipasaka sa PhilHealth ang mga benefit packages ni ini so sa kasamtangan na magiday tawag ka fixed rate or kaning case rate no sa matag klase sa sakit so hopefully by the time nga ma-implement na gini siya fully na ang IRR mo improve gid ang ato ang mga benefit packages. Gani usa tong gi-mention sa ni Ma'am Ludi ganina no ang kaning primary preventive nga sa karon dili pa nato tanan-tanan kita tanan nga miyembro makatagamtam ni ini but by UHC nga implementation kita ma-assign ta og mga primary care nga facility unya makapa-check up ta dito apil na sa ato ang basic nga ma-avail no isip miyembro sa PhilHealth. So ang ato alang gyud mo paabot ta ni ana nga mga detalye gyud no sa balaod kay aron na tanawon o kuan ba no pero at least karon imong tanawon kasagaran mao nay makaingon gyud yung daghang kay mga bulaanon dili pag guduol gyud og ngani primary healthcare facilities kay unsay bayad nako og pagpa-check up, di ba? Niya mo palit pagtambal ini kauman. Unya tungod kay kasagaran nga PhilHealth nga ilang gitan-aw ang availment sa atong coverage kadto yung inigawa sa ospital. No, niya karon ug imong batan-aw karon posible na nga sa imong pagpa-check up doon na coverage sa PhilHealth mo palit tambal pwede pa jud i-cover posible na sa IRR wa patakay ba pero katanaw-tanaw mas maayo og ingon ana ang coverage anyway we're talking of ubang mga providers of social benefits nagpasaka pud sa ilang membership sa ilang monthly hatagon no ang atong PhilHealth unsa man ang dagan unsa kadako ang saka doon na magaling sa karon yung tuig survey walay increase no sa contribution sa mga miyembro pero naka-state po sa kaning balaod sa RA 11223 nga ang premium contribution sa katong mga gitawag nato o contributing members no or direct members musaka ni siya sugod 2020. So karon 2.75% ra man na sa basic
nga salary sa atong mga employee members ang atong ipatuman, no? Nya tungaan na nila sa employer. But sugod 2020 na ay pagsaka nga to sa 3% sa mga contributing nga members. Pero kato sa gihon pud sa balaod, doon na po'y pagsaka sa benefit coverage niya sa PhilHealth. Kay matag increase sa contribution, ubanan din na siya o increase sa benefit coverage. Karang-karang di pa rin nagsakyanan, mo increase o plite, mo decrease ang imong lingkuranan. Musa mo ito kaguot dito, kay parang lang sakay, kaya mas dagan. Karang-karang di kayo, increase niya, mas taas pagandaan servisyo niya. Mas maayo po din karon kay kibaw po taon sindagan sa teknolohiya, no? The better the service karon, mas maayo pag yun kasi na servisyo, exactly the same sa una. So, mo rin ito bitanaw, kung doon na ang SS, nagpasaka man po sila. Actually, uban nga kuwan, nga providers kapasaka sa, so kanon, kapasaka. Gila na, by 2020 pa man ang pagpasaka, gikan sa 2.75, murag 0.25% nga saka, no? Kaya mo 3 naman siya. But, kuan mo po na i-prorate mo sa imong sweldo, sa imong basic salary. So, kuan po na nga. Kaya mo ka nga magamit yun mo, hindi ka man. Mo dyan na ikinanda kuan nga kuan. Like for example, kung mo nang ipasagdan nga, ikaw rin maghagpong sa imong alkansiya na sigurado ko nga yung panahon sa tinglisod, kuwamon yun ang imong kwartang kitagan niya, di ba? So, mo nga mas payo, ari na ito iputang diri, kaya kibaw punta nga dili kay kita rin natabangan sa atong kwartang ipundo, kaya pwede mo na i-invest o magamit sa uban. Okay, so mo to, naklaro na to, gikan sa 2.75 na mahimong 3% ang contribution sa members. Unya, but this goes sa 2020 pa. Unya, kung pananglitan mapagawas ang IRR in 6 months, so gikan February by September, August or September, no? Tanaw lang na ito kung sa mga benepisyo, matanaw na ito dito. But just the same, atong ipaniguro diri mga igala nga PhilHealth nako jud kay katabang labi na gyud ang kining sige tag atong hospital dito kana ganahan jud ta kayo musuri sa hospital. Ako jud kay siya katabang karong just last year, by the end of last year na tiyan ito nako duha ka pug anak atulod jud nga dengue, no, suspect ng dengue nga pag ni sila makuan kini kung pag sila totally naka-recover. Ako na sa inyo ito, iganahan sa tawanan lagi. But then, mo na, usas sa mga kalipayan na to is, gaano to, dako-dako kayong kwarta for that, only to find out, we more de, ito ikong may bayaran. So it was really worth it. So, magtanaw ta nga gani, kundi kita nga na ikabayan, of course, siguro po na to nga, dili mapalta kayo, mapalta na, marag pasig pagka-problema tayo, nagting bayan, ano. Nga to, ang pun nga tarawon is dunay mga kaigsuran na to, yung mo ginintay ikabayan. Just the same, muna ito gingon nga, o pananglitan, magka-problema na kani atong mga kaigsuran, wala ikabayan. Ang gobyerno, ano mo tubag, ang pagtubag sa gobyerno, di mo na sila magpataka o kuha. Although na-antay appropriation sa gobyerno, pero di man na sustainable and down. So, ang ato ani is, usas sa mga rason nga nung ipabutang na to ng mga sin tax ka na o imong nabatay ron mga igala, mahal na sigarilyo, mahal na itong mga soft drinks. Kana tungod kay di mo gununta na kinahanglan niya, ganahan ba ito pumatay sa iyo, di o pumatay ka sa iyo, mupundo po ka para sa uban. So mo na itong gingon nga, di ta mapituhan o di kita mo sigarilyo daghan, di punta mo inom o soft drinks daghan. Ibo po na isa sa nakaingon nga kakalisod ta. So, ganahan mo pupundo para sa uman, sige panigarilyo mo daghan. Kaya syntax na ato ka doon sa mga kaigsunan na ito nga wala dyan tayo ikabayan, di ba? Okay, kining, how are we faring with kanang PhilHealth nga memberships to this Bohol? Like, how is the coverage? Are we saying totally puno again? Or like, are we covering 100%? Actually, sa ato ang figures are kanang Reno, covered to 110%, but ang ato ang manggong basis ani is ang census sa 2010 pa, no? So sa karon 110% ang atong coverage. Hopefully
kung naanay bagong nga census kung magawas ma-match yun nato ni eksakto no ini sa Bohol. So far muna siya atong coverage 110%. So sa PhilHealth man dili lang ang miyembro ang ato ang ihap no we say coverage. Apil ang mga dependents sa kanimo sir na kay mga anak, so apil ni ana usa ka miyembro pero apil ang mga miyembro sa pamilya. Oo. So when we talk about coverage, dili lang gid siya limitado sa katong miyembro nga nagbayad sa contribution, but apil ang iyang mga qualified dependents. So muna, in fact, ang pinakita kong send out kay para nako personally, last year tulog ka po anak na hospital plus ako. Unya, of course, ako rin gabayan ito, di ba? Manamuha bayad na ito, estudyante, pumaning taon eh. Unya, pagka-hospital nila, na usa ka book na kung anak nagkuha 12,000 kalta sa PhilHealth, na usang 8,000, niya ako, almost 20, matigalit ito nakuha. So imagine mo kung sa kanako ang nakuha sa imong pinunduhay nga pati na mga gamaya na o unya kita kinibitaw makapangwaldas tag bisag asa dapita no palita og pantalon nga tag 7,000 o sa kahambunga na di ba. So if kuan lagi pa-prioritize na gyud nato sa ato mga kwarta kay ba man ta nga kini magamit gud gyapon in the end unya. Kung di po mo magamit, magpasalamat ka nga. Isa man hindi magpasalamat na natin. Mas pait na magamito na yung kwarta. Mas pait na hindi magamit. But just the same, mga to is, kay Montang, ang PhilHealth karugatan nga dili lang sila mo'y obligado aning healthcare provision sa ato mga kaigsunan Philippine. Appeal na gani ang DOH, i-appeal na gani ang mga hospitals, appeal ang mga pharmacy. So, dili kay kanaras na mga doktor karon na to, i-appeal na sila coverage. So, ato pong tanawon nga kita nga magpa-member, dili magtanaw sa atong kaugalingon na, tanaw na atong dependence. At the same time, kanang atong silingan, nga katapusan asin na, depende na to, i-appeal na na to. Okay. Luoy mo na, di ba? Huwag yung tanawon, pretty luoy, ganyan tawag. Like for example, if ako doon ako'y panalitan, medyo luwag-luwag jutay. Ganahan kong akong isa ko o PhilHealth na usan ako kasi silingan kaya tagakuan. How much would that cost me? Pinakagamay nga contribution nga ma-cover siya sa most basic healthcare service. Pagkapila kay ganas. Ang pinakagamay nato na contribution is 2,400 per annum sa tibuok na nga tuig sa So kung imo huna-hunaon pila ang gina-shoulder sa PhilHealth no sa mga cases, for example a case of pneumonia pila ang atong 15,000 ang deduction no for the 2,400 although tinuod to sir nga uli man ta gusto no nga ma-avail na nato pero ang ginapakita nato is the protection no ang seguridad na kung sa panahon nga magmasakit ta or ang atong mga dependents na agad ay masandigan ng PhilHealth sa amount lang at 2,400 so sa katuig cover na dependents na below 21 years of age ma-shoulder ang ilang hospitalization sa pagkakaroon. Pero in the next years, next years, even the outpatient, as what we have been saying, no? Ang outpatient benefits ma-cover na sa certain obligatory, may mga basic outpatient services nga ma-avail na sa kada Pilipino. So, grabe na gano'n. Yung tanawon ka, mas lapan siya o coverage karon kasi sa una. Kunya tungod kay mas mas grabe sad ang imong makuha ang benepisyo gyud kay imong tanawon mo lagi na itong imong mga teknolohiya sa una lahi kaysa teknolohiya karon sa una imong operation sa pati mahala karon pwede ra man diay nga nira no like for example dunay mga technologies karon nga sa una kinahanglan open surgery gyud karon dunay mga laser technologies. Just the same, makakuha niya po kas PhilHealth. Although, kining dunay mga sakit nga dili na i-cover sa PhilHealth, no? So, kining na sila, ganong ingon ana na siya? Basically, Sir Ray, ang
pag hospital ta doon natay gitawag sakit or illness nga medically necessary admit with ang pasyente no o ginayangay hinumduman sa itong mga miyembro kung i-assess mo sa iyong doktor niya base sa iyang initial nga diagnosis kinahanglan jud kang ma-admit sa atong mga patakaran karon ma-cover gyud ka sa PhilHealth no kung at least 24 hours imong confinement sa usa ka accredited po nga ospital. Kung operahan ka, inpatient manggani or outpatient, basta doon ay surgery, doon na yun sa coverage ng PhilHealth ni Ana. Doon na lang mga cases siguro nga base lang po sa kuha sa imong doktor, dili yung kakinahanglan i-admit. Based, mabugos yun ka. So, posible nga dili yun na siya ma-shoulder sa PhilHealth ang portion sa imong kayo nun sa ospital. Kaya mo man na atong basic karon nga coverage, medically necessary yun nga ma-confine ka or ma-undergo ka ni ining procedure. Okay. Yeah, is it necessary nga kanang imong doktor yun? Like for example, a lot of people mo ato sa hospital sa OPD, kung ang doktor may mingon nga kining awar ba ni hospital eh? Tungkol lang di ba? Kining nga ni, would that be valid? Pwede lang yung kabisan asa mo doon nga ospital, doktor, kaya naman kay choice isang miyembro, no? Dili ka kinahanglan mapubos. Kaya importante lang yun, accredited sa PhilHealth. Sa karon na ito nga existing ang polisiya, accredited ang doktor, accredited po ang ospital kung asa ka na mag-fine. Aron maka-avail ta sa coverage ng PhilHealth. Okay, so medyo klaro na kayo kay kuhan kini mo lagi na itong ingon sa itong mga kaigsunan unsan sa mga magpugong gidali nga magpa-check up kini yung atong unahon-ahon kay ako pero yung tanawon karon mura og na ako'y doktor kung pa 500 dito ka check up no do na pa yung uban nga na 350 pa pero 350 is dako na gyud na para sa ordinary report nga kuan mo na maglisod jud sila guli na kadunay gobyerno magtanaw na to nga pwede di atong i-subsidize sa ni. In fact, is it full subsidy again para sa kuan indigents? Sa ang kaning pagpa-check up sa karon survey no dito sa mga public katong rural health units accredited sa PhilHealth kung asa na assign ang katong indigent members libre ilang pagpakonsulta kanto oo doon na po'y mga pipilang kasakit nga doon na po sila maabil nga libre nga tampal oo. But dito po na sa atong mga rural health units, dili sila maka-avail niya na kung muduho siya o privado nga doktor. Oo, with the universal healthcare sa survey, dili ta kinahanglan nga kanang usahay man gud magpa-check up ta kanang naa gyud tay gipamanti no. Naa tay sakit gyud diha ka ta mo pa-check up with the UHC before pa man kana ay mga gipamanti nga balatian diha na kay regular nga monitoring sa inyong health. Mo siya ang part sa atong preventive, no? So, ma-enlist ka sa usa ka kanang primary care nga provider aron dito i-monitor regularly ang imong health condition sa imong dependent. Which is mas maayo na mas maayo. Malikay ta nga mo grabe pa ang sakit. Okay, mauli na mo na ato nakitaan man nga labi na gyud ka na medyo arang-arangan no niya tod siya dito naa siya aning lugar nga Puyo o niya ang iyang doktor to dito Cebu so ato siya Cebu so dili regular so ang mga taga-local wala kay mao kung saan pag manage sa iyang sakit for example ikalit o atake dito unya sila kay mao kung saan ka delikado ang sakit so mas maayo ni karon ang local authorities katong local health providers doon na ideya o kung sa imong problema kaya at least kay mo sila kung saan pag-manage kay for example na kaso na nahitabo nga ako igsuon for example kidney transplant siya sa kidney before siya nag-kidney transplant kasi kanang mild nga pneumonia so murag dugay karon pag-transplant karon after murag ang mga local yung mga Tagbilaran dili na mo dawat niya kinahadlok sila kung sa'y mahitabo no tungod sa delikado sa iyang sakit so every time magpa-check up ulupad kita Manila ito sila dito so mo na problema na to kung ang local authorities wala kay boss kung sa'y sitwasyon mo maglisod sila o dapat kung sa'y angay dapat yung mga tambal sila kay mao galing kung sa'y kuhan kaya napay dagang mga pasyente nga tungod sa kagamay na sa oras nga i-react nila kung emergency situations di na ka masuwayan o naaba kay reaksyon na ng mga anti-allergies so inigtiro nila sa tambal o mo ay nakatrigger hinoon sa lain nga sakit ni mo so wala
mo na mas maayo ni, mas arang-arang ni siya karon kay although no tay problema sa mga dato-dato, ano to kana mga pobre-pobre taon pa rin nato, no? Maningkamot tagpagi kita tagpagi nga gamay ra ato mga gasto. And this is exactly the same thing ato gitan-aw nga makatabang yun ato maayo, mapahiluna daan nga klaro na ato sitwasyon diri sa ubos. Aron din ta maghuwat nga matantan pa na ato ligid usa ta maadto dito sa shop. Kinahanglan nga panahon nga mo-action tan-aw ni mo nga murag naa jay laing ipamanti, go immediately kay aron makibot tagod sa angay buhaton. Okay, so mas maayo nga coverage. Doon na may ubang announcement nga i-kuhan. I think na-cover na to, although, okay. Siguro ipahibaw na lang po na mo Sir Ray, no, sa ato ang mga listeners before tumugo sa katong mga announcements na appreciate sa nako ang imong gingon ganina, no, nga na appreciate ko ang PhilHealth tungod kay naka-experience ka. I hope sa ato ang mga listeners pa before pa man dunay masakit sa pamilya, no, mapangandaman gid nila kay mo na magkuha tag health insurance kay before pa man dunay pagpanginahanglan andam na ta, no, kay di man kita mahibaw masakit, so importante na tay health insurance coverage. So sa mga miyembro karon or sa katong mga miyembro kaniadto nga nahunong o contribute, we hope nga magpadayon lang gyud mo o contribute. So kanina, what happens kung panalitan na undang ni mo balik ka? Pwede rin mo balik o contribute. Kung kaniadto nagtrabaho ka, balik ka o contribute as informal economy member. Sa karon, no? Wala pa tong ato ang UHC yun. So, mag-contribute ka karon ng quarter. Gani, ugmang adlaw na ang deadline sa first quarter. So, maapas pa nila katong mga nakahunong, no? We hope nga maapas din nila kay ato ang gisubay pa man karon nga patakaran is mga yun sufficient nga number of contributions. So katong 9 months sulod sa pinakaduol nga 12 months before sa bulan nga na hospital ka. So may nungdanon nga wa gyud ta kay latang. Oo, latang sa imong contribution. Do naman gani minimal la, so kung wala pa na hospital mas maayo mo makapadayon gito contribute ato. So 9 months ang kinahanglan. At least 9 months nga nabayaran ang contribution sulod sa pinakaduol nga 12 months before ta hospital. Una kung nakay confinement karong Marso, muihap ta 12 months paatas ngadto sa April 2018. Kana at least nakay 9 months sulod niya na aron maka-appeal ka. So meaning, kung panalitan na undang kong trabaho sa January, pwede pa ko magka-avail sa PhilHealth to kay di pa man ko makita dito. Pwede pa. But then, if I'm a new contributor, karon ka lang ko nagsugod, unya emergency na hospital ko, would that apply? Immediately ka na first payment di mo? Ang ato ang rule gihapon is nagyang puti tanawon nga period. Kung first time yung ka nga narehistro sa PhilHealth, atong tanawon is ang immediate 6 months before sa imong first day of confinement. Kung napakay bisan 3 months lang. At least 3 months. Kung first time yung kang na miyembro. Pero sa katong mga na miyembro kaniadto, dugay na hunong, kunya karon lang ibalik, mo apply gihapon ang katong 9 months within the nearest 12 months. Okay, so pamarag ko pareha gyapon sa mga providers ang SS sana man sa di man mahimo immediately go so get murag death benefit pwede na sila di kabayan magkakasa yung pagmahimo tingali i-apply na to sa PhilHealth. Anyway, mo na ito gingon jud may gala nga magpundog yun alang sa atong kaugmaon kay kini mao lagi na ikuan usa sa mga lessons yun nga ngayon na to kung labi na yun panahon sa magkalisod na ta ato mga silingan na manggamay hindi na makitaan. So murang gana ito, so mas maayo po ng kay bawat ta sa atiman at bumanage atong kaugalingon for that. So new members pwede pa o kuhan, pwede pa po kuhan kay mauligin na karon daghan ka mga kaigsunan po na ito ang mga bag-ubang na minyo bitaw na wala pa magkuhan, wala pa magpahiluna lagi mo tayo panganak na ba mo 9 months ka na speaking of panganak sir Ray, natin exemption sa mga nakay sila lang gihatagan nato ni ang mga nakay gyud no nga ug higayon nga maka-avail gyud kay tungod ni sa pagtabang po sa PhilHealth nga makabuot ang kani ato ang Millennium Development Goal nga malikayan ang
kaning mortality rate sa mga inahan nga mga anak o sa mga babies, no, nga dili sila mamatay tungkol sa risgo sa pagpanganak. So ang PhilHealth nihatag siyang consideration sa katong mga nakay nga bisan og ugma nakamanganak nya wa pa ka kapamiyembro sukad, pwede kang mubayad pero bayaran nimo ang tibok tuig na contribution aron diha dahil maka-avail ka. Kani bisan og naa na siya sa ospital basta dili pa lang siya sa adlaw mo discharge or dili pa mo discharge ang pasyente o pa siya kagawa sa ospital, iyang bayaran ang contribution for the whole year, makagamit dayon siya sa iyang so that's 2,400. Yes, oo. Pero babayra gid ni ang mga nakay gyud, no? Kay kung iyahang bana ang miyembro kunya wa maka-update sa contribution, dili man pwede nga siya mubayad og full year para maka-avail ang asawa. Si Mrs. gyud ang katog yung mga nakay. So mo niya gitawag og women about to give birth. Naantay sige kani, that's something new para nako discuss siguro ni sa atong mga kaubanan diri sa Tagbilaran ug Talibon sa sunod nga discussion. Nabi na siya. After all, it's a women issue. Or women's fund gihapon pa. Di ba? Maayo po siya tanaw. At the same time, wala. Gusto ta sulbaro na itong mortality rate ng mga bata lagi. And which leads us to think, ano na po yung benefits, no? Para sa PhilHealth. So, kaya ko na istoryahan po na nato sa una, doon natin istoryahan na nilang Dr. Magundo. Kunya, kini ba itong mga senior citizens, unsay ibang benefits ng mga sa PhilHealth? Gawas aning itong usual nga mga benefits for PhilHealth. What's the one? Yes, sa senior citizen survey, no balance billing yun na sila. Okay. Oo. Ang meaning, kung mag-confine sila, wala sila ay bayaran. Under certain conditions, of course, no? Like, naa sila sa ward accommodation, and doctors as assigned by the hospital. So, mauna nga, wag sila ipagawas nga kwarta. And we know nga kung naanataliha sa mga edad nga sa 60 pataas, mahilig na na magbisita sa hospital. So, nako yung kaayon ni siya nga factor para sa ato nga mga lolo o lola, ang mga benepisyo na gihatag sa gobyerno under the National Health Insurance Program. Okay, gay. Mo lagi na gud pila ra maguning ilang pension na madawat, no? Mas mo lagi na ang gitanaw ga o imong kwintahon ang tambal nga maintenance sa atong mga senior citizens. Layo ra kay ilang pension. Mura makatawa ka og una mga gamay ra kay na pension, nag-maintain sila og grabe nga mga tambal. By the way, daghan pa kay diskutanan kabahin sa PhilHealth may ganahan gani ko unta o kana more of these topics in the future basin okay na sila, no? I think ang Tagbilaran o ang Talibon can do this. Sa iyo naman ma'am, di ba ta kinahanglan mag-ugol kay itong i-manage ang istorya kay mo na maglisod ta o facilitate ka daghan kayo na oras na yan para sa atong sunod nga programa. But anyway, mga announcement just in case doon na mo announcements nga himuon kay aron ma-final statement sa ta. Ang atuang mga cares, customer assistance relations and empowerment staff nga na-assign sa mga accredited natong hospital sa RAID, doon ay kausaban sa ilang schedule, no? So, April. So, Mondays to Fridays na lang ni sila, no? From 8 a.m. to 5 p.m. Una na ilahang regular schedule niya. So, katong mga miyembro nato nga naa sa ospital, doon na sila ibuot i-clarify kabahin sa PhilHealth. Pwede silang mangutan na actually kung asa na himutang ang cares diha ng ospital. Kaya naagay i-deploy ang PhilHealth na mga registered nurses no, sa mga hospitals nga accredited nato. Although dili tanang hospital, kasagaran ni kini mga dagko gyud daghan og bulk sa mga pasyente. Kaya aron daghan sa tagmatang ma-assistan dito nga mga miyembro sa PhilHealth. So kana pwede silang makaduol ni ana. And also ato ang Talibon nga Local Health Insurance Office magsugod sila og kaning gitawag nato Social Health Insurance nga Education Series. Gitawag ni sa PhilHealth og Shines. Naatay himuong mga advocates, no, nga mga miyembro kaning sugdan nila sa mga parent leaders dito ni buhaton sa Hagna first, no. So ipadayon sa nila sa different municipalities.
din sa Bohol. So ato ni silang ipasabton gyud og tarong kabahin sa PhilHealth aron sila mismo mahimo silang advocates, mag-promote nila sa ilang mga miyembro sa pamilya, ilang mga higala ang kay-importante mahinungdanon sa social health insurance kaniya tong PhilHealth. Okay, thank you very much for that. So duha ka announcement. Si Ma'am yes, Ma'am Ludi. Announcements? Na. Yes, for our final statements, kita ni Ma'am Ludi may higala. Final statements. Sir Ray, ako giniya mo nga pagpasalamat nimo sa PIA, no, nga nahatagan kami ngayon ani para maka-share man sa mga basic information about the Universal Healthcare Act. Ang usag yung dako kayo nga reforma sa atong health sector for 2019 and beyond. So, pagpasalamat pa ni nato sa atong gobyerno igatan-aw yun sa kaayuhan sa kada Pilipino. So this is a very good occasion for us to be able to say thank you sa PIA for the venue nga ma-share ni namo sa ato mga kaigsuonan diri sa Bohol kung unsa ang kaayuhan sa gobyerno para sa matag isa. Yes, thank you for that. Yes, Ma'am Dina. Yes, Ray. Salamat din kaayo and also sa PIA, no, atong partner sa pag-disseminate og saktong mga information ngadto sa atong mga miyembro. We hope lang din sa mga members na kung doon na sila yung i-clarify, no, di sila magduha-duha og pangutana gid sa PhilHealth. Nindot man gid nang kita gid personal maka-clarify, no, kay usahay ko sa silingan lang na ibati nga storya gikan silingan, napasa sa silingan kay di gihapon mao ka information. So kung namoy dili masabtan kabahin sa inyong PhilHealth, pwede mo bisita sa atong mga kumatan, no? Kita doon ka local health insurance office diri sa Bohol, nya naapod tay express office, no, sa Kamuangan he. So pwede mo bisita diri sa galeria unya. Pwede sa mo visit sa website sa PhilHealth, www.philhealth.gov.ph. Naanang tarang information dito kabahin sa inyong PhilHealth, no? Makita sa ninyo ang contact details sa atong nagkalain ng mga offices, dili lang diri sa Bohol, but also sa Central Visayas ug sa Tibok Nasod. And also pwede sa mo visit sa ato ang Facebook page sa PhilHealth Central Visayas aron na napod mo update, no, gawas sa mga regular activities sa ato ang teams din sa Bohol. Salamat kayo. Okay, with that mga higala itong tapusan ng segment sa itong Kapihan sa PIA Rumabuna. Sagan sa itong mga kaubanan, si LV, si Boy, kunya si Ma'am Dina, si Ma'am Lourdes Jackson, si Ma'am Janet Tantungkula, si Ma'am Marlene ko kay kabasa, Ma'am Emily Hostol, Maria Teresa, of course, si Ma'am Tess Marlene. Kining tanan may gana di adiri nga mahinawta nga sa in the next few months tingali basi ato na po may istorya ni sila kay gusto na to nga mahibawan sa itong mga kaigsunan tanan ang benepisyo ng mga Atlas PhilHealth kay although bisan pag 110% ng ilang coverage karon gatuutan nga napay gyud gihapon ang ayan atong i-reach out, no, kay kaybutan nga ang pundo po sa PhilHealth kung depende po na sa tabang atong ihatag dito atong ipundo. So yan na ito, paningkamot nga dili sa Bohol ka na wala na untay makitdunggan na ito kumato dito sa istasyonan kita mangangyo o mangayo o pakitabang kay bawang taon sa kalisod yun ang panahon na kunya mas maayo ni kay bawang nga nakapagawas ta sa ospital nga atong kaugalingong kabubuton atong hinaguan ang atong gigamit dili ta kay kung nakautang o kabubuton suban. So morning, open invitation para sa PhilHealth anytime nga namoy panginahanglan nga information nga ihatag or anytime nga namoy ganahan nga i-share sa atong mga kaigsuonang bulanon, just get to us Kapihan sa PIA or sa PIA mismo. Press releases, we can accommodate that para atong ma-spread out ang tanan. So with that mga higala, dili sa Ray Anthony Chu mag-ingon kaninyo, daghang kay salamat sa iyong pagtupay. Panginoon ang atong mga kaigsuonang bulanon tanan makuha o coverage sa PhilHealth, no, in the near future aron atong matagamtan po dugod sa mga kabaguhan sa atong healthcare dinhi sa atong nasod. May hapon atong tanan.